is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala muila sa Dios. Mo'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalamposon. Apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inighuros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Ang imong pulong may suga nga magtultol kanako, ug mao'y kahayag sa akong agianan. Sa dili pa kita magpadayon sa atong Bible study through the YouTube, ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangadam sa itong kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, manduan ikaw sa paghingalan sa imong mga sala, kung aduna ka pa'y mga sala diya sa imong kalag. Ginamit ang gitawag na to recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all your unrighteousness. Alang kanimo higala nga dili paluwas, ikaw gidapit sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo nining layno sa mga adlaw nga imong gigahin alang kanamo Dios, imong pagdala kanamo dinhining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Pinagis pag katuon ug dugang mga kamaturan nga among tuuhan ug among hangpon ug among kining dawaton ug among kini magamit sa mga adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Bani kami ning adlaw, Dios, sa among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi sa tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, paggahom niya kanamo aron kami masibo ngayon sa imong plano. Tangtanga mga babagan niya sa mga naon na, O Dios, kintanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsuunan diha ni Kristo. Salamat sa Dios nga iya kitang gilugwayan ang atong kinabuhi hangtod ni higayuna, kiniti mailan nga wa pa mahuman ang iyang tuyo o plano sa atong kinabuhi. Musa aniya kita, padayon kita sa pagtuon sa iyang balang pulong, o kita nagadupot na nining atong pagtulunan the doctrine of divine guidance.
ang Dios nun nga pagiya, pag-aga, pagtultol kanatong mga anak niya. O nasayra na nato ang matag usa ka tawo nga nakadawat na sa kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, siya nahimong personal nga tinugyanan sa anak sa Dios, ug siya gitawag nga embahador alang kang Kristo, usa ka saksi, usa ka saserdote, ug usa ka magtotoo o Kristohanon. But whatever the title, ang kamatuoran magabarog o klaro kayo, just as si Ginoong Jesucristo mo ay nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. So every believer, ang matag usa ka magtotoo, nagarepresentar usab sa anak sa Dios dinhi sa yuta. Okay? So in order to represent Him sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga natawo na pag-usab, kinahanglan nga siya giyahan, agakon, tultulan sa Dios. Ug niining bahina, ana ay atong gibarugan nga saad nga nagaingon sa in English sa Isaiah 58:11, "And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places, and give strength to your bones, and you will be like a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail." So, ang divine guidance, ang Diyos nun nga pag-agak, usa kini ka doktrina sa pag-determinar, pagkat-on, pagkasayod sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi, ingon nga mga anak niya. Ug ang Grigong pulong diha sa Biblia alang niining kabubuton, the Greek word in the Bible for will, ato namang na tun-an kini thelema. Thelema. Kon ang thelema gamiton kini hisgot bahin sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. Roma 2:18, Epeso 1:1, kini nagahisgot bahin sa tuyo o plano nga gimugna sa Dios alang sa matag magtotoo. O kining maong pagmugna niya, gihimo ni niya dito ka kaniadtong wala pang tanan, in eternity past. O usa sa mga butang nga nakalibog sa magtotoo mao kini: unsaon man ako pagkasayod sa kabubuton sa Dios? Unsaon man sa Dios paggiya kanako? Unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin ng mga krisis o kalisdanan o suliran nga akong pagatubangon. Kaya ang tibuok bala ang kasulatan, ang magtotoo gisigihan mangyud og pahimangno to know the will of God, nga masayra niya ang kabubuton sa Dios. So mao gani ang Epeso 5:17 nagaingon, "So then do not be foolish, but understand what the will of the Lord is." Now, atong nasayran nga usa ka magtotoo, usa ka Kristohanon, nga way kasayuran, way alamag, wa masayod sa kabubuton sa Dios, hinganlan ni kini siya og fool, a fool, usa ka buang. Mo tay mahimo niya na mo manibig sa fool, di ba? Og usa sa mga kanang dagkong kapakyasan sa Kristohanong kinabuhi mo kanang kakuwang o kaway kahibalo o kaalam sa iyang pagka-Kristohanon. O atong nasayran nga ang divine guidance mao kini ang communication
sa Dios nun nga kabubuton, pinaagi sa Dios nun usab nga pagpadayag, pinaagi sa pulong sa Dios. Busa, it should be obvious nga ang divine guidance kinahanglan ibase kini sa Biblia mismo. For the Word of God, mao kini ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16. For who has known the mind or thinking of the Lord that he should instruct him? Apan, we have the mind thinking of Christ. Mao kana. Karon, the only way to know positively kung unsa ang kabubuton sa Dios is for your life, ikaw makadungog, makapamati, and makasabot sa pulong sa Dios. In Romans 8:14, gi-introduce kita ngadto sa Espiritu Santo kung bahin na sa pag-agak o pagtultol. Kaya sa Roma 8:14 nagingon, for all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God. Mo kini ang mga punto atong gidakan nimo bahin ining divine guidance. Apan mubalik una kita niadtong atong gisingit bahin ining pagtulunan nga divine guidance, atong gitutukan una ang hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. O wa pa man kita makahuman gyud sa paghisgot nini, ato ni padayon karon. Okay? So, by the way, akong dala kanimo may tungod sa kanang dili angay kalimtan kini natong mga Kristiyanon, kini atong tukod nining gitawag og dakbalay, edification complex of the soul, og gikinahanglan kini atong humanon gyud ang atong pagtukod nini aron sa ingon niya na kanang makapadayon kita sa pagsibog nga tusunahan ingon nga mga Kristiyanon. No, mao na nga gikinahanglan kining mga butanga atong silsil na gyud sa atong alimpatakan. Nga gikinahanglan kining edification complex of the soul nga atong makumplito sa pagtukod nini. Apan kini usa sa mga requirements sa atong pagka-Kristiyanon. Ug daghang mga requirements nga atong subayon mao na nga kadtong wa gyud pagtuon nga sama dinhi unsa man nila pag tukod sila nakbalay. Wa man sila alamag. So it's tragic. Apan sa ato na ginaingon mao ni prinsipyo din it's a matter of choice. Dili man kita makapugos ana nila. Ila man ang kabubuton. So, ikaw nga nagapadayon, kay bintaha, of course. Bintaha gyud og mahimaya ang Dios sa imong gibuhat, sa imong pagpadayon, sa imong spiritual momentum. So, atong gibiyaan kadtong bahin nga si Ginoong Hesukristo wala gyud sala nga nabuhat samtang dinhi siya sa iyang first advent. Okay? So as we said, si Ginoong Hesukristo nagpabilin gyud siya nga sinless, nga way sala, impeccable atol sa iyang first advent. Si Satanas nga mao ang arch enemy sa Dios, mi tinta lagi kang Ginoong Hesukristo to destroy the Lord Jesus Christ hypostatic union. Mao to iyang goal, mao to iyang objective. Mao na nga ingon nga mo'y kaaway nato kini si Satanas. Ingon nga kita mga anak sa Dios, punta si iyang kasuko, iyang kalagot. Okay? Kaya na may gubat lagi, tali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. So,
So Jesus Christ was tempted by Satan. Aron ang tuyo lagi ni Satanas nga gubon niya kadtong hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. O kita kay mga sumusunod man ni Ginoong Jesucristo, we are tempted to destroy our spiritual life. Mao po na iyang tumong nato. Mao na iyang objective nga gubon pod ang atong spirituhanong panginabuhi. Every moment, sige atake ni siya. Di ba atong giingon na ni nga mura siya og leon nga nangangob, naglibot-libot siya, pangitag kinsa iyang tukbon. Now, bahin ni Ginoong Kristo sa iyang pagka-Diyos, his deity, was both untemptable, dili matintal, and impeccable, while his humanity, temptable, but impeccable. Okay? So, si Satanas may atake kang Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao. Okay? Instead of his deity. Okay? May mahimo sa Satanas, takihon niya ang Diyos. That's impossible. So, ang iyang giatake mo ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, his humanity. Apan unsa man ang resulta, what was the outcome? Pildi si Satanas desperately. O si Ginoong Jesucristo nagmadinaugon, was victorious. Now, speaking of temptation, let us remember that dili lagi sala ang pagtintal. Kung tintalon ka, dili pa na sala. When will it become sin? Makatubag ka na karon kay nahibaw naman kanya nga kamong nagsunod nining atong daily Bible study. So, kung ikaw tintalon, unsa man, sala na ba na? Dili pa. Dili sala. So, kano sa aman kini mahimong sala? Sa diha nga ikaw mo kanang sugot. When you consent to sin, okay, musugot ka sa pagpakasala, that is when it becomes sin. Sabta gyud na. Okay? Huwag nahibaw ka, when we talk about our Lord's hypostatic union, kung maghisgot kita bahin sa iyang hypostatic union, had he succumbed to Satan's attacks, temptations, ang iyang pagka-hypostatic union would have been destroyed and devastated. O, ang siya resulta, ang atong kaluwasan would not have been possible. Gusto? Our Lord depended. Nagasalig lang. Nagatuo lang. See? Nagaagad lang siya sa pagka-omnipotente sa Diyos ng Espiritu Santo. As humanity. Okay? Ginamit niya ang mga spiritual assets o ang iyang pagpuyo, kanunay pagpuyo didto sa sud sa iyang divine sphere nga prototype. Nasabtan naman nimo ni, no? Di ba? This is just a review. So, he emptied himself. Iyang gihawas, iyang kaugalingon, putting aside his divine attributes. Mo katuon sa doktrina ato. Review gyapon ni. Doctrine of Kenosis. Okay. Now, ang Hebrewano 9:14. It was the power of God, the Holy Spirit, that mo ay enable ni Ginoong Jesucristo to reach his objective. Mo to'y nakapakabot niya sa iyang tumong nga mao ang cross. Si Ginoong Jesucristo na nag-iya niya ng personal nga gugma lang sa Diyos nga Amahan. He became the Lamb of God. Nahimo siyang karnero sa Diyos. Who taketh away the sin of the world. So, you see, what made our Lord Jesus Christ qualifying to be the Savior? Tubag. Nahibaw na ka. I hope
nasilsil na po nimo. Unsa may nakapahimong Ginoo Kristo nga kalifikado nga maoy manluwas. 5 akong balikon ni. Una, wala siya'y kanang salang panulundo ni Adan. Okay? Wa niya mapanunod. Okay? Kay nataw mas Ginoo Kristo nga virgin birth man tong iyang pagkatao, pagkahimugso. Number 2, wala siya'y kinaiyang makasasala. Number 3, wala siya makahimo bisag usa, bisag gamay sala. He had no personal sin. Ika-4, wala, dili kay wala, na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. He had plus R. Okay? Hingpit nga pagkamatarong. Ika-5, siya lamang ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatad sa tao. He was the only perfect member of the human race. So mao kining 5 na natuman kini. Okay? He met all these qualifications to be the Savior of the world. Therefore, si Ginoo Kristo lamang ang bugtong manluluwas sa kalibutan. No one else. Sabta ka na. Kaninyong nagadungog nga way Diyos, kamong nagpamati ni ining mensahe, sabta ka na. The only Savior of the world is the Lord Jesus Christ and no one else. Diha sa Acts 4:12, mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, ang siya gisulti diya sa in English. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. That is our Savior, si Ginoong Jesucristo. Now, diya sa 2 Corintios 5:21, nagaingon kini, for He, kanang He diya is God the Father, for He hath made Him, si Ginoong Jesucristo, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Ang atong Ginoong Jesucristo justified God's righteousness. Iyang paganto sa cross. Iyang giunsa. Iyang gihatag katagbawan ang hingpit nga pagkamatarong sa Dios. He justified God's perfect righteousness. Mao nay doctrine of justification. Ikaduha, He reconciled man to God. Iyang gipasiguli ang tao ngadto sa Dios. Mao na ang doktrina sa reconciliation. Ang ikatulo, iyang gilukat, He redeemed, purchased man from the slave market of sin. Mao kanay doktrina sa unsa? Redemption. Now, Hebrews 2:14. Kamo dihang nagsuhat sa inyong mga notebook, mahimog inyong kopyaon na aron di na makalimtan ninyo. Hebrews 2:14. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, He also Himself likewise took part of the same, that through death He might destroy him that had the power of death, that is, the devil. Now, okay, ato naman yung na-establishar usab. Ato lang gyapon ning balikon, just to make fresh in our mind. Si Ginoong Jesucristo was both God and man. 100% God plus 100% man. So, maunay nakapahimong Ginoong Jesucristo nga maoy bugtong dili kasagarang persona sa tibuok universo. Okay? Now,
Kita ang mga magtotoo, kimanduan ni Ginoong Jesucristo, samtang niya pa siya sa yuta, nga magasunod kita sa iyang mga lakang. So we can be winner believers like our Lord Jesus Christ. He has accomplished or reached or gained ni daog siya duha ka kadaugan. Unsay primero, kanang strategic victory, o ngay kaduha, tactical victory. Now, kita mga magtotoo nga gimanduan nga magmadinaugon. Winner believers consistently use kita kung kita ana-ana anang dapit nga we are already on the way. Nagapaingon na kita sa pagkamananaog. Kaya mao man kana ang atong tumong. Okay? Wala laing tumong. Ay mong mananaog kay inigkambot na to niya na anha diha mahimaya ang Dios. Kasabot ka? So, ingnon lang nato nga winner believers. Okay, in general, okay? Winner believers consistently use, nagagamit sa gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation o kanang himo sa pulong sa Dios nga mo tuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot, and let Bible doctrine circulate in their stream of consciousness. Pinaagi sa pagunsa kanang pagtuman sa protokol nga plano sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Kini silang mga winner believers. Well, we are referring this to winner believers. I hope you are already on that way. Nagpaingon ka na pagka mananaog nga magtotoo. These winner believers, persistently and consistently nagagamit sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran sa kinabuhi. The 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios alang kanila. Hinumdumi nga ang Christian way of life is a supernatural way of life. Tungod kay kini supernatural way of life man, kinahanglan kini, it demands, it requires a supernatural way of execution. Now, nang gimanduan kita, imitate God, Ephesians 5:1. 2 Peter 1:3. Ang iyang gahom nga Diyos nun, divine power, has granted us all the spiritual things that have may kalabutan kini sa atong espirituhan ang pagkinabuhi. Ang Diyos nagasangkap ka nato. Mo na nga wag itay ikapangulipas nga dili ta makakabot nini. Now, Ephesians 3:20, now to Him, now there ends or kanang mga punto diha bahin sa espirituhanong pagka mananaog, spiritual winners. Now, of course, atong isingit usab ning bahin ning balaang Trinity as part of this doctrine. Now, ang Trinity, by the way, okay, it is not a biblical term. Dili kanang biblical term kini, but a technical, theological term nga maghulagway sa Dios who is one in 3 persons. Okay? Now, di manigikan kining pulong nga Trinity. Where did it came from? Now, the doctrine of Trinity is unique. Talagsaon ra kini sa mga Kristiyanon. I mean, to Christianity in general. The Trinity is one in essence, but 3 persons
nga nanag-iya sa sama nga mga kinaiya. They are co-equal, they are co-eternal, and they are co-infinite. Now, ang Salmo 110, versikulo 1, nagaingon diha, the Lord says to my Lord. Okay, balikon ako. The Lord says to my Lord. Kining unang Lord ini, Jehovah, ang original nini, Jehovah. O nga ikaduha nga Lord, ang Diyos. Okay? Sa John 10:30, ang pulong sa Diyos nag-iingon, I and the Father are one. There's only one God. O Sarah, di man ni. Ayaw yun pagka-sipyat ni ini kay. This is very critical. There is only one God, but three divine persons. Kini silang tulo na nag-iya equally the same essence or substance. Ang Diyos kamahan, mao siya ang nagaplano sa kaluwasan. Ang Diyos nga anak, mao'y nagatuman sa kaluwasan. Ang balaang Espiritu Santo mo'y tigpadayag sa maong kaluwasan. So, God is described as one in three divine persons. Now, diya sa 2 Corinto 13:14, naghisgot ka the grace of our Lord Jesus Christ. Now, silang tulo are mentioned here. We believers already know how the three divine persons function in relationship to our spiritual life. In other words, we're just dependent on them in terms of their functions. O nahibaw naman ta sa ilang mga function, ingon nga kanang Trinity. Okay? Now, okay, kining atong gipangisgutan karon just a review, okay? Nga gikinahanglan nato nga atong silsil na gyud nga dili na makalimtan. Now, human kita maluwas, by the way. After salvation, daghan sa mga Kristohanon nga wa gyud sila makasabot nga gitugon gyud sa Dios nga ang sunod nga buluhaton sa magtotoo human siya maluwas. Mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nay tulumanon sa magtotoo sa ikaduha nga bahin sa plano sa Dios. Phase 2 sa plano sa Dios. Kaya ang phase 1 kaluwasan man. Ang phase 2 mao na ang magtotoo dinhi sa panahon. Believer in time. So, gimanduan ang magtotoo to study His Word. You see? 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, diha sa Juan 8:31, then Jesus said to those Jews who believed on Him, if ye continue in my word, ang bot pasabot ning continue, remain, abide, to be consistent. Mo ni bot pasabot din nga continue. Remain, abide, to be consistent. 2 Peter 3:18, ayaw na nagyug kalimti, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw nga paagi. Now, of course, diya sa John 8:32, okay, mao na nagpadayag kanato nga ang magtotoo dili pa siya gawas nun sa iyang inunta kay bag-o pagod siyang naluwas na nagpabilin pag yun ang mga nagpabilin pa tong nahibilin ng mga
pangunang kalibutanon, kanang tawhanon, mga dautan, mo na nga ang Juan 8:32 nagaingon, you shall know the truth, and the truth shall make you what? Free na. Magawas nun lang ta, ingon nga magtutuo sa diha, nga makatuon, makakatuon na kita sa kamatuoran. Mao kana ang Yahweh. Now, sa diha nga magtutuo mo, hunong, muundang sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, is going to lose momentum. Basta, ang iyang spiritual momentum, mawa, and he becomes unsa. Sa diha nga siya mundang, he becomes confused, mixed up, onya, emotional, pagbati na gyud ang iyang gipanggamit, paranoid, miserable. Unsa pa? He is going to be disoriented to life. Mga bot na niyang mga kanang katalagman ka. Unya, ma-demoted siya, imbis ma-promoted. Unya, mga kapakyasan. So, na nga, matngunan yun nato ni, nga di kita makaundang. Kaya mauna ni, we are on our way to be winners in this life and in the next. Now, we cannot substitute doctrine, ang truth, kamatuuran, aletheia. Dili kina nato mas pulihan with emotion, dili. Kaya na ay prinsipyo ng atong gibarugan. Ritual without reality is meaningless. Ritual with reality is meaningful. Sabtag na, ha? Ang ritual kuno nga way kanang katinuuran, why meaning? See? Apan ang ritual nga naay katinuuran, okay? Nga naay imong nasabtan bahin niya ng maong ritual, meaningful. Kasabot ka? Apan kasagaran karon sa mga kasimbahanan, have songs and praises only but no doctrine. Ito akong giingon kagahapon. Subo yun, una-unaon. It's a job. It is a divine mandate for every believer to continue in God's Word. Wanay hunong hangtod na ning kuhaon natin sa Diyos or sa rapture. We are to witness unbelievers. So, man mo pag-witness kay lamag sa maing balita sa kaluwasan o sa doktrina. So, man mo pag-operate sa imong spiritual life. How do you function? See? And in fact, all believers had been given a spiritual gift at the moment of salvation. Kitang tanang mga magtutuo, gihatagan ta sa Dios. Espiritu Santo mo'y naghatag. Tingali mo pagka pastor magtutudlo or evangelista o administrator or missionary, kuban pa. So, how can you operate in your spiritual gift if you are not continuing in God's Word? This is another aspect in our spiritual growth. We have to function in the body of Christ. And we have to live the Christian life by continuing to grow up spiritually. Unsa man ang spiritual momentum? Kini atong ibuhat. This is part of the process. Okay? Spiritual momentum. Pagbuylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Unsa may nalambigit niini? Nga ikaw mapunan Espiritu Santo, meaning ikaw dumalahon, you will be controlled by God the Holy Spirit. Unya, gamito nimo ang ginaling nga doktrina, metabolized Bible doctrine, ug paggamit nimo sa 10 problem-solving devices sa Dios. That's how to praise and glorify the Lord.
when you reach spiritual maturity. By reaching spiritual maturity, we produce divine good. O kining maong divine, just nun nga mga binuhatan, kanang to be parlayed in the eternal state. Naapay, unsa, itugbang ni anak. I don't know if that's the right Visayan word. Tugbang o naay basta parlay, iparlay na kana. So, this is the basic. Ang divine good ni mong gibuhat, ang Diyos nung mga binuhatan, mao kini ang basihan sa imong pagdawat sa gitawag na itong escrow blessings. Di man ka makadawat nining escrow blessings kung wa kay nabuhat nga divine good. Og naibaw na po kag unsa ning divine good. Unsa may paagi nga imong buhat kining divine good. Divine good can only be produced by living inside your operational divine datasphere, fulfilling the protocol plan of God. Onya, sa higayon nga kamo himo og desisyon, you make a decision. Kaya ito namang nibawan nga, all of life is decision making. So, sa diha nga mohimo kag desisyon, kanang desisyon na husto gyud, tukma ug maayo. Kay diha man nimo buhat ta diha sa kanang dapit nga may gahom sa Dios. You see? A place of strength. You see? Area of strength, I mean. Naaman na nimo buhat ta. So, sigurado gyud ang maayo, husto, o there are benefits nga imong ani gumikan niya ng imong nabuhat. Okay? Ug kana tigumon na adto na ibutang dito sa Museum of Heaven kadto mga divine good imong nabuhat dinhi sa yuta. So ang mando, continue, abide, be consistent in the study of God's Word. Samtang nagapaabot pa kita sa tawag sa Dios, tawag sa atong Ginoo, maybe in physical death or the rapture, whatever comes first. You see? So, ang usa ka disipulo ni Kristo, by the way, sabot pa sabot og disipulo. Disciple means learner. Kanang tinun-an. Sakto ba nang binisaya? Tinun-an, learner. So, a disciple of Christ knows, believes, and applies God's Word that he learns. Di man igo nga ikaw magtuon lang. Studying God's Word is one thing. But believing and applying it is another thing. Kasabot ka? So, by doing so, nga padayon ka sa pagtuon, katon, pagtuo, paggamit nini. By doing so, you renovate your thinking. Imong mabag-o ang imong pangunahuna. You renovate your mind with the aletheia, the truth, kamatuuran. Now, kining aletheia, by the way, ang spelling siya aletheia, A-L-E-T-H-E-I-A, aletheia. Okay? Kining aletheia is the formulated doctrine. Now, ang tanang kamaturan is centered on the Lord Jesus Christ tungod kay siya man ang absolute truth. Okay? Samtag yun na. Now, there is no ounce of untruthfulness or lies in Christ. Wala. Never. Nunca. Kung siya gisulti diya sa Juan 14:6, he said, I am the way, the truth, and the life. Na, kamatuoran siya. And that's what you have to study and implant in your mind. Now, kining free, you will be free. You shall know the truth, and
the truth shall set you free. Kining free din is sa Griego is eleutheroo. Now, ang eleutheroo means the absence of restraint or restriction. Now, mo nang giingon diya sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Kaya abi nimo, si Ginoong Jesucristo Dios, okay? God the Father planned salvation. Ang Diyos nga Amahan mo'y nagaplano sa kaluwasan. O si Ginoong Jesucristo mo'y tuman. He executed it. Now, the Lord Jesus Christ, mao ang kahayag sa kinabuhi, the light of life. John 8:12. Now, without the light, kung walay kahayag, walay kinabuhi. There is no life. John 1:4. Now, in John 8:24, it says here, I said therefore unto you, that ye shall die in your sins. For if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Now, ang kamatayon din death for those who do not believe in Christ. Mo ibot pasabot. Okay? Kanang giingon diha nga, ye shall die in your sins. Kining kamatayon na, alang ni adtong way pagtuo kang Ginoong Jesucristo. That great I am, si Kristo is the great I am, Jehovah, Yahweh. O kanang way pagtuo niya mo kanang the unpardonable sin. Kung sa gisulto sa Mateo 12:31-32, sa in English na game kini, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit shall not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Tiyaw mo na sa kabugat ka na pulong. Okay? Mao kada ang the unpardonable sin. Ang tanang sala mapasaylo gawas niya na. That is the only unpardonable sin. Now, pinagi sa kanang kinibang uban ba mo yun sila, okay naman tingali ko dog magbuhat lang ukog maayong binuhatan, magbinuutan lang ko, magtinarong lang ko, kanang di ko manapaw, di ko manikas, di ko ngaway, all of this. Okay naman siguro magbinuutan lang ko. Now, through good works, kana good works man, that is not the basis to be saved. Ngano man, tungod kay mabuhat man na sa dili magtuto, pandi man sila luwas. Gusto? Na mabuhat ning mga maayong binuhatan. Kung mo yung okay ra, dili okay. You see? So, good works is not the basis to be saved. Because human good works can be performed by unbelievers, and yet they are not saved. Instead, they are judged. Hinukman na sila. Kasi gisulti sa Episo 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. And Hebrews 6:1, dead works ang gisgutan diha. No merit for God. Patay nga mga binuhatan. Titus 3:5 pod, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration, the renewing of the Holy Spirit. Now, tiyaw mo na si Ginoong Jesucristo sa iyang pagpasakit dito sa cross.
Dito siya he ended up there. Was hung at the cross. Unya gisugdan nila og kanang bugal-bugal siya gikan sa alas 9 sa buntag. Sa pagkaabot na niya ba, sa daan na niya ang cross, paingon sa kanang bungtod, nga adto na siya ilansang. Gilansang nila, gikas alas 9 sa buntag, hangtod na sa alas 3 sa palis. Just imagine that. O diha sa Pilipos 2:8 sa gisulti, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Now, diha gani sa Lucas 9:58. Are you writing this up? Okay, just write this down. Ayaw na ni kalimti. Lucas 9:58. And Jesus said unto him, Foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man hath nowhere to lay his head. Tiyaw mo na. Wag yun. Makaluluoy tanaw ng atong Ginoo nga nagaantos tungod sa atong mga sala. Mao kadtoy gipakitang gugma sa Dios nga Amahan alang kanato nga mga katawhan. Aron kabayra ng atong utang, labing dakong utang tungod sa atong kasalanan. Now, kinsa may makabayad sa atong utang, wala. Mao to si Ginoong Kristo, mao may voluntaryo ni puli sa atong dapit kay kitar mauntag yoy ilansang dito. Mi puli gyud si Ginoong Kristo tungod sa iyang gugma kanimo, dili magtotoo nga nagpaminaw nining mensahe niya. Mao na ang ikaw ra ang gitutukan, ikaw ra ang giuna-una ni Ginoong Kristo samtang dito siya nagbitay sa cross. Hinumdumi gyud na, ilha gyud na pag-ayo. Wailain siyang gunaw na ikaw ra. Ngaunta makaamgo ka, makatuo ka sa iyang gibuhat. See? Mora na kanang gipangayo sa Dios nimo. Nga imong tuuhan. Mora. Kuha na itong uban nga. Ka nga magbinutan sa panay mong mga sa pay mga saad nimo dili. Wa magkinahanglan ang Dios ni anak. Ang kinahanglan ng imong pagtuo ra. Kaya ang pagtuo godo wa may merito. Diyan bot pasabot. Way merito ang bot pasabot tanan makatuo ang pandili tanan mutuo. See? Ihatagan kag katako sa pagtuo. Apan agad pud ang Dios sa imong kabubuton. Kay gihatagan kaniya ng kagawasan sa pagpili. See? Hingpit ang imong kagawasan. You are free. Totally free. Upon with that freedom goes responsibility lagi. Ikaw rin manubag sa imong desisyong himuon gikan na imong kabubuton. Ikaw ra way lain. Tingali mo yung na-influence mong kusahong higala. Influence lang iya. Apan kinsa may mohimog desisyon siya ba o ikaw? Ikaw man. Ikaw may mohimog desisyon. That's why, balik na to gingon nimo nga, whatever decision you make, you are the only one answerable, responsible, and accountable. Gusto? So, ayun na nakalimti. Review na guni nga to. Hangtod ka na masilsil yun na si imong alimpatakan yun. O atong naibawan nga, ang plano sa Dios ato bitaw ning gihisgutan in eternity past kaniadtong wala pang tanan si Ginoong Kristo atol sa gitawag og eternal life conference sa balaang Trinidad. Okay? The Blessed Trinity, the Godhead,
Okay? The whole term is the Godhead. Mihimo sila kanang meeting. Mipatawag ang Diyos Amahan o meeting. Yung ipatawag si Ginoong Kristo, ingon nga second person of the Trinity, ug ang balang Espiritu Santo as the third member of the Godhead. Diyos nga anak ug Diyos Espiritu Santo mag-meeting sa ta. Atong hisgutan ning kahimtang sa tao, atong binuhat. Wa may laing kapadulungan ni impyerno ra may lang dadangatan atong himuag plano. So, magdugay si Ginoong Kristo, miisas kamot niya ako. Ako ay mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng labihang gamayang planeta. Ako ay magpakamatay tungod sa ilang mga sala. Aron dili sila muadtos impyerno. No, to yung tuyo nga magpakamatay. Just imagine, John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Muna. Sige nun sa Kristo, may voluntaryo. Ako'y manaog. Okay? O ang Espiritu Santo pod, may ingog, ako pod. Manaog, o akong pasabto ng mga tao. Sa tataw, tinaw, klaro, unsaon nila pagkato sa langit, unsaon nila pagkaluwas. Dili sila mo adto sa impyerno, unta, dili sila mo, kay dili nato kabubuton. Ako'y magpasabot. No na nga, paminaw, sa higayon nga ikaw mutambong o mga evangelistic rally o na ipagsangyaw sa mayang balita sa kaluwasan, buksi ka na imong salamutan. Do not have a closed mind. Just have an open mind. Tutukig mayo. Unsaon nimo pagsabot. Kaya ang Espiritu Santo mo ay mo pasabot. O klaro, tinaw. Na nimo paghimog desisyon, human ka makadungog. You see. Have an open mind. Use your volition. Whether you believe or you reject. Duha ra may mong kapilian. You have two choices lang. Either you believe, mutuo ka, or musalikway. Reject. Kung naibaw ka sa resulta. When you believe, eternal life. Upon when you reject, eternal condemnation. Maurang na. Just as simple as that. So si Ginoong Kristo agreed to go to the cross, to die as a substitute for man. Naging substitutionary unlimited atonement. Kaduha, kanang sugot siya sa pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos Amahan. Na'y doctrine of propitiation. O ang ikatulo, misugot siya to kanang iyang ipasiguli ang tao ngadto sa Dios through faith alone in Christ alone. Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. No, ni doctrine of reconciliation. O ang ikaupat, misugot si Ginoong Kristo sa paglukat sa tao gikan sa merkados pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao kanay doctrine of redemption. Sabtag na pagayo. Now, ayaw ni kalimting mga bersikulo. Ako kang taga ang mga bersikulo bahin ini. 1 Timothy 2:4 on sa gisulti. God desires for all men to be saved. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Okay? Monay una. 2 Peter 3:9. Segundo Pedro 3:9. God is not willing that any should perish, but that all
should come to a change of attitude or come to repentance. Kaya ang repentance, ang buti pasabot niya na change of mind, change of attitude. Okay? Now, so man either faces Christ as Savior now, karon, or else he faces Christ as Judge in the eternal state. Okay? Now, kay ang matag usa ka magtotoo, utangan to every unbeliever salvation. Utangan ta. Okay? We are indebted to every believer salvation. Nabita na sa Roma 1:14, I am a debtor, I am ready. Now, so ang usa ka dili magtotoo, either mo tubag siya negatively or positively sa maayong balita sa kaluwasan. Either he accepts or rejects. Now, timan ipon ng Mateo 26:24. Unsay gisulting Ginoong Jesucristo ngadto kang Judas Iscariote. Kinsa man si Judas Iscariote? Kadtong iyang disipulong nagbudhi sa atong Ginoo. Now, unsay gisulti ni Ginoong Jesucristo kaniya? Better for you never to have been born. Imagine. O kining pagkasultiha applies to all unbelievers. Better for an unbeliever never to have been born. Mas grabe yun na bugat kaya ng pagkasultihan ng Jesucristo. May pauntagwan na lang kamatao. Now, so timan kaya balik na sa taglaing punto din points of doctrine. Hinumdumi na si Ginoong Jesucristo is true humanity, 100%, and true God, 100%. This is what it means by hypostatic union. Now, Lucas 2:52, ato naman po ninggi kutlo nga maong bersikulo nga si Ginoong Jesucristo usa ka normal nga tao, ordinary human being. Apan he grew up in stature and wisdom. Nagtubo siya, ingon nga, sama ka na itong mga ordinaryong tao. Okay? Mautong, mibati siya ka wow, bati siya ka gutom, gibati siya ka kapoy, etc. Just like any ordinary normal person. See? Apan si Ginoong Jesucristo migamit og doktrina, pulong sa Dios sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta. Kay kini bahin kini sa gitawag na to great power experiment. Mao nga iyang nakabot ang iyang tumong, ang iyang goal, iyang objective. Unsa may iyang objective or mission? To die on the cross. Nga magpakamatay dito sa cross. The Lord Jesus Christ is the most unique person in the whole universe. Ayaw na nakalimti. Apan there is only one God, and kining one God is one mediator. Primero Timoteo 2:5 nga to sa 6. So, kita nga mga magtotoo, we are a chosen generation. Mao na yung royal priesthood, 1 Peter 2:9. John 8:58, before Abraham was, I am. Mao na gisulti Ginoong Jesucristo. Timan ni kaning Acts 4:12 usab. Acts, mga buhat, kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, ingon nga tao si Ginoong Jesucristo giuhaw mo na sa John 19:28, I thirst. O one of the last statements of our Lord dito sa cross, samtang gabitay siya sa cross,
iyang gisulti kini diha sa Lucas 23:46. In manus tuas commendo spiritu meum. Okay? Unto thy hands I commend my spirit. Ug human niya na, mingon siya, tapos na. Unsa, of course, before that, by the way, before saying that, unto thy hands I commend my spirit, mingon si Kristo, it is finished. Tapos na. Tetelestai. Okay? So, balik ta sa doctrine of kenosis. Unsa katutong kenosis, gikan kini sa original nga kinoo. Now, ang buot pasabot niyang kenosis, he restricted himself from the use of his deity. Iyang gipugnan. He restricted. Iyang gididan, iyang kaugalingon sa paggamit sa iyang mga kinaiyang Diyos nun, his deity. Apan ang tinuod yung konsepto sa kenosis, mao kaning emptying himself, paghawas sa iyang kaugalingon. We're referring to the Lord Jesus Christ. He emptied himself in the independent use of his divine attributes. So again, the Lord Jesus Christ is God 100% and man 100% in one person forever. Hangtod na hangtod. Sa usas titulo ni Kristo, mao ning gitawag og anak sa tao. His humanity ang gisgutan niya na. Pagingon og anak sa Dios ang iyang pagka-Dios. Okay? Diya sa John 5:25 naghisgot ka nag Son of God. John 5:27 Son of Man. Now, the Lord Jesus Christ being the judge is perfect. Hingpit. Okay? Ingon nga Dios ug tao. Si Ginoong Jesucristo lahi sa ubang sakop sa balang Trinidad. Lahi. He is the only, by the way, silang tulo, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos is, by the way, kanang pag-ingon ni mo anak, murag bikil gina kayong ahong madungog ito. Kanang anak, dili. Anak. Okay? Atong himuan na koreksyon. Now, he is the only manifest member of the Godhead. Siya lang nga sakop sa Blanc Trinidad nga makita. He is the only visible member or manifest member of the Godhead. No one has seen God the Father nor God the Holy Spirit. Now, siya si Ginoong Kristo co-eternal, co-infinite, and co-equal with the other members of the Godhead. Okay? Na nag-iya silang tulo sa susama nga mga kinaiya sa Dios. The same. Co-equal, co-infinite, co-eternal. So, mao kanay nakapahimong Ginoong Kristo nga maoy bugtong dili kasagarang persona sa tibuok universo. That makes him the only unique person in the whole universe. And as a believer, ingon nga magtotoo, ikaw na dugtong na, nahiusa na kaniya, hangtod sa kahangturan. Just imagine that. Nadugtong na ka, nahiusa ka niya. The Lord Jesus Christ is not what we see in various images and pictures. Nga diin, gihulagway siya nga usa ka murag weakling, murag daot, kanang murag luoy kayo, murag pasipala man na ba? Gihulagway nilang murag tibihon with a long beard na gusok na ng gawas na, visibly coming out. No. Please. Dili kini mo'y hulagwayng tinuod ni Ginoong Jesucristo. Dili. He was not a weakling. He was robust. Ligon nga pagkatao. Sayang pagkatao. Kaya nga naman. Anong ligon man? Muskulao to eh. Nga naman.
Tungod kay anak siya panday. Si Jose, usa ka panday. Ug siya magtabang-tabang tingali sa iyang amahan. Maga gabas tingali dito. Diyan na diha. So ito yung mga tawag nila na sarutso o sana. Mga buhaton sa kapanday ba? Ang ligon siya lawas. Ang tinuod yun, si Ginoong Kristo was one of the most robust and muscled person. Himself being a carpenter as Joseph's son. Now, so timan ina, ayaw na yung taon katuon niya ng ilang ipang hulagway diya nga luoy kayo. Now, ang pagkatao ni Ginoong Kristo, his humanity, did the following. Tanawa, mo ni nabuhat ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. Kanang iyang pagkamatay, iyang paglubong, mo ni ang nahitabo niya sa iyang pagkatao. Ang iyang pagkamatay, tungod sa itong mga sala, ang iyang paglubong, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagsaka sa langit, sa tuog, ang iyang paglingkod na sa tuong kamot sa Diyos Amahan. He did not use his deity. Wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos. Nga naman, it was God the Father's perfect plan, hingpit nga plano sa Diyos Amahan, nga si Ginoong Kristo mutuman ni atong tanan ug muagi ni atong tanan, mamatay, ilubong, mabanhaw, musaka sa langit, ug mulingkod sa atong kamot sa amahan. Remember, when the Lord Jesus Christ was tempted by Satan, nomdom ka, si Satanas mitintal ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. Of course, so magtintal ni Satanas sa Diyos. Si Satanas mitintal sa pagkatao ng Ginoong Kristo so that eventually he would defeat our Lord's deity. Iya bang gubon ba? Iyang lawgaon with the hope nga si Satanas would destroy the plan of God. Just imagine. Thus, there would be no salvation for man and God is defeated, which is impossible. That never happened. Never. Why? Because Satan is a defeated enemy. Pildiro na ng maong kaaway. Inumdumi ang great power experiment. The Lord Jesus Christ has proven, iyang gipruibahan gyud, nga kining maong great power experiment is successful and true. Kanang malampuson og tinuod samtang dinhi siya niining kalibutan na. Alang kanatong mga magtotoo dinhi sa panahon sa simbahan, the church age, we also can be successful niining great power experiment nga aniya kanato if we use and fulfill the plan of God. How? By being filled by God the Holy Spirit, by utilizing metabolized Bible doctrine, and utilizing the 10 problem-solving devices nga gihatag sa Dios kanato. Og pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo, segundo Pedro 3:18. Now, ato ni bawaan nga si Ginoong Kristo himo og mga milagro like transforming water to wine. Inomdom ka dito kasal dito sa Kana. O niya, he stopped the storm. Iyang gipitol, iyang gihunong, he stopped the storm while ang mga disipulo were in the boat nga diha si Ginoong Kristo. The Lord Jesus Christ used his power as the creator. Ingon nga unsa magbubuhat. Creator is magbubuhat, right? Og naibaw ka ba nga
kadtong lima niya nga natuman gyud nga mahimo siyang manluluwas. No Adam's original sin, no old sin nature, no personal sin. He possessed perfect righteousness, and he was the only perfect member of the human race. Mao na nagkakalifika niya to be the Savior. O ato pong gisgutan kadtong bahin ni Maria, ang iyang inahan sa pagkatao niya, Mary, the human mother of the Lord Jesus Christ. She was not immaculate. Dili. She was not immaculate because she was a woman who had an old sin nature with Adam's original sin. You see? Now, mo bitaw na nga, si Maria even said, unsay iyang isulti, "My God and my Savior," diha na mabasa nimo sa Magnificat. Diha sa Lucas 1:45 ngadto 47. Unsay gisulti diha? Miingon si Maria, "My spirit rejoices in my God and my Savior." Can Mary be a mediator or mediatrix when she said this? My spirit rejoices in my God and my Savior. So that means she needed a Savior. Usta? So, saan man niya pagka-mediator o mediatrix when she said niya itong Lucas 1:45-47 when she herself needed a Savior. Mao na punto diha nga itong gipadala nimo nga at least malamdagan ka. Now, ni ay usapod ka punto sa doktrina. If you are born once, okay, kining pasabot nining born once, physical. Pag gawas gyud mo sa taguangkan sa Panginoon, pag uha gyud mo, that was your first birth, okay? Physical birth. If you are born once, physical birth, ang isgutan, you will die twice. Now, pasabot nini. Twice naman, physical and spiritual. Okay? So, mo ribot pasabot. If you are born once, you will die twice. Ang born once, physical. Ang die twice, physical and spiritual. But, if you are born twice, physical and spiritual, ang but pasabot nini, by the way, itong ipaklaro ni mo, if you are born twice, ang una, pagkataong physical, ikaduha, pagkataong spiritual. When you were born again, when you got saved. Sa pagtuog mo ni Kristo ng imong manluwas, you got saved, you are born again. Okay? Samtag na, ha? If you are born twice, physical and spiritual, you are going to die only how many times? Once. Sabot pasabot. You're going to die only once? Physical. Muna. So kung ato ragod ni ipatinaw pag yung klaro ni mo kaya uban wa pa magkasabot. Okay. Sa diha nga matao ka physical. Okay? If you are born once lang, okay? Nambol pasabot, dili ka believer. Mawabitaw na nasuod ka sa unsa adtong Adam's original sin. Okay? So, unsa man ang kanang kahimtangan nimo na kay Adam's original sin. Napanunod nimo ang salang panulundo ni Adan. Therefore, tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na declared unsa physically alive but spiritually dead. Ang spiritual death diha is hingpit nga pagkaymulagikan sa Dios. Ang tao ba? Ang tao hingpit nga nahimulagikan sa Dios. Mo ni spiritual death. Okay? So, sa diha nga magkadungog siya sa mayong balita sa kaluwasan ug mutuo siya, then matao siya pag-usab. Therefore, if you are born once ra, physical, wa ka matao
pag-usab, then you will die twice. Physical o spiritual. So, mao nang kahimtang. But sa laing bahin, kung ikaw mataw kaduha, you're born twice, physical o spiritual. Kay physical, primero man ang pagkatao. Unya, magadungog ka sa maing balita sa kalawasan, o mo tuo ka, mudawat ka, ikaw, mataw pag-usab. That's spiritual birth. Okay? Kasabot ka. So, born once, born twice, then, if you are born twice na physical o spiritual, you are going to die only once. Kasara, physical. Kinayatong lawas, matay. Okay? So, mao niya akong pagpasabot nimo, klaro. Di ba niya? Ang atong Kristohanong panginabuhi is defined as what? A right thing done in the right way is right. Okay? The wrong thing done in a right way is wrong. The right thing done in a wrong way is wrong. The wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. Maunay description sa plano sa Dios, sa Christian way of life nga to karong giyon sa. And besides, okay, niya pagiyo akong idugang. Besides this description of the plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Kita nimo? Problem identifier, makaila ka sa problema. Mailhan mo ba? Makalinggat ka. Unya, anticipator, makauna ka. Maunahan nimo kanang ma-anticipate nimo nga naisuliran nga umabot. Unya, unsa pa? Maka-prevent, makapugong, makapitol. You see? Sa suliran. O ang ikaw pat, nga makasulbad sa suliran. I hope na sabtan nimo ka na. Dinhilang mo na kitang kutob, ito ipadayon kiniugma. So, gidapit ka gihapon, higala o gigsuon sa pagsubay, pagsunod sa sumpay ring atong series nga Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan grasya atong gipaymuslan o magkita tas sunod nga higayon o magampo ta. Ama namong Diyos, ang kapasalamat kami kanimo nining among padayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong paglamda kanamo nining adlaw. Inaot nga kini masilsil gyud sa among limpatakan among kalag. O salamat nining among Bible study nga maklaro namo ang bahin sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo o dasiga kami, hagita kami nga kami magapadayon adlaw-adlaw nining among pagtuon sa imong pulong hangtod nga imo na kaming kuhaon. Salamat o Diyos, iway kami sa mga kabilinggan sa among pagbugbuwag ng adlaw. Dada kami pagbalik dinhi ugma nung kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.